Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Padayon atong iampo nining atong ikaunom nga adlaw sa Misa de Gallio nga madali unta pagka-restore ang atong mga nadaot nga mga panginahanglan sama sa kuryente, tubig ug uban pang sa atong network tungod sa bagyo nga Odette sa tanang mga naapektuhan karon dinhi ug sa gawas sa atong nasod. Ato sang yampo nga unta ang kalinaw maghari sa kalibutan, ilabi na gyud dinhi sa atong nasod karon. Ato sang yampo ang ato mga benefactors and donors nga nagpadayon sa paghatag kanato sa ilang mga hinabang. Bisan pagway network na gyapoy magsigpalit og DOPS SBFMM na higugma sa atong mga programa dinhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa uban sa Mahal nga Birhen Maria, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, o Ginoo, pamatia nga maluluyon ang mga pagampo sa imong katawhan, sa among paglipay tungod sa pag-abot sa imong bugtong anak, nga nagpakatao, makabot unta namo ang ganti sa kinabuhing way katapusan, diha sa pag-anhi niya nga harianon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Sophonias. Awit o kusog o katawhan sa Sion, singgit o Israel, pagmaya o paglipay pag-ayo o Jerusalem. Dili na kamo silutan sa Ginoo, giabog na niya ang inyong mga kaaway. Ang hari sa Israel, ang Ginoo, anaa sa inyong taliwala, busa ayaw na kamo kahadlok sa dautan. Ni atong adlawa, ingnon unya ang Jerusalem, ayaw kahadlok o Sion, ayaw pakawad ikusog ang imong mga kamot. Ang Ginoo nga inyong Dios anaa uban kaninyo, o ang iyang gahom mohatag kaninyo kadaugan. Malipay kaninyo ang Ginoo, ug diha sa iyang gugma hatagan kamo bag-ong kinabuhi. Muawit siya ug magmalipayon tungod kaninyo, sama sa buhaton sa adlaw sa pangilim. Miingon ang Ginoo, kuhaon ko ang katalagman gikan kaninyo, aron dili na kamo bugal-bugalan tungod niini. Ang pulong sa Ginoo. Singgit kamo sa kalipay diha sa Ginoo, kamo nga mga balaan. Awitin ninyo siya, ug usa ka bagong awit. Singgit kamo sa kalipay diha sa Ginoo, kamo nga mga balaan. Awitin ninyo siya, ug usa ka bagong awit. Pasalamati ang Ginoo diha sa alpa, uban sa lira nga may napulo ka kuldas. Awiti ang iyang mga pagdaig. Awiti siya sa agong awit. Aywa pagkablit ang mga kuldas, uban sa mga singgit sa kalipay. Singgit kamo sa kalipay diha sa Ginoo, kamo nga mga balaan. Awitin ninyo siya, ug usa ka bagong awit. Ang laro sa Ginoo nagabarog sa kahangturan. Ang una-una sa iyang kasing-kasing, latas sa tanang kaliwatan. Bulahan ang nasud, kansang Diyos mao ang Ginoo. Ang lungsod ngayang gipili,
alang sayang kaugalingong kabilin. Singgit kamo sa kalipay diha sa Ginoo, kamo nga mga balaan. Awitin niyo siya, ug usa ka bagong awit. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang atong hinabang ug atong panalipod. Kay diha kaniya nalipay ang atong mga kasing-kasing. Diha sa iyang balaang ngalan nagasalig kita. Singgit kamo sa kalipay diha sa Ginoo, kamo nga mga balaan. Awitin niyo siya, ug usa ka bagong awit. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Wala madugay nangandam si Maria og midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias og nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel og misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babayi, bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo, kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kung si Isabel wala pa mapuno sa Espiritu Santo, dili unta to siya makadaig ni Maria. So kana di ay nga atong pangadji nga maghimaya ka Maria, ang tinuod gyud ana niya nga meaning or hinungdan mao di ay ang Espiritu Santo. So si Maria napuno sa Espiritu Santo ug ang gahom sa Espiritu Santo nagpabilin diha kaniya mao nga ang bata nga
na tao, ang Ginoo nga nahimong tao, nahimong tinuod diha sa iyang tiyan. Nya ning atong bilin dinhi nindot kay tan-awon. Nindot no? Naigibutang diha sa butanganas bata kuan libro ang Biblia kay mao man na ang gauna ang pulong niya ang pulong nahimong tao karong pitsa 24 gabi basin pag mahimo ng tao ng pulonga ana gapasabot ang pulong nga gituuhan ni Maria dunay gahom mao na nga si Isabel napuno siya sa Espiritu Santo mi-declare siya unsay nahitabo ni Maria. Si Maria wa mo declare, wa siya moingon nga puno ko sa Espiritu Santo, nagmabdos nako. Ana, balaan ning akong gisabak. Wa siya mag self proclamation. Ang Espiritu Santo migamit og laing tao aron mo declare unsay nahitabo ni Maria. So ang Espiritu Santo mao ni importante kaayo nga muunag sud sa atong hunahuna ug sa kasing-kasing aron makahimo ta pagdeklarar o makamaotang mutugkad og kamatuoran. Mao na karon na naglalis ning atong mga relihiyon bisan gani sa mga Kristiyano na daghang protestante, na born again na naglalis na nga naman kuwang sa lamdag sa Espiritu Santo. Kay naalagi lamdag sa Espiritu Santo, di kita maglalis. Sa inyong balay, maglalis ba mo? Labi na rungwa na kayo'y tubig. Nya, way signal, wa pagay kurente, di mo maglalis. O, diha sa gasoline station, way naglalis. Hapit na nagpinatianay. Diha sa naglinyas tubig, way naglalis. Diha sa mag-charge anang mga cellphone, way naglalis. Kusog kay mo lalis, di ra ba mo hatag og donasyon? Kadtong di mo hatag og donasyon, mao gyud kusog kay magyaw-yaw. Di ba? Nga naman, tungod kay way Espiritu Santo, wa katugkad sa kamatuoran. Kay kung kitang tanan makatugkad sa kamatuoran, way maglalis oy. Ang tinuod muhatag gid nato og gitawag og kalinaw, katagbawan. Basta tinuod, tanawan ng bana nga wa mo angkon sa kamatuoran nga asawa na niya iyang kadog, mudog og lain. Nga naman, wa siya matagbaw, kaya di man tinuod para niya. Mura ramag ka ng prostitute, nga iyang gidulgan, nga inig ka, wa na'y lami, ngita na saglain katong arang-arang. Pero nasayod pa siya nga kana dieng bayhana, asawa din na niya, sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, sa panangusa. Uy, nalimot na mo, sa isumpay anak, tulong na kabuk. Sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mo bulag kanila, uy, dili na siya mo antuglain. No? Kay budawat man siya sa kamatuoran, committed nako, bana nako. Mausad ang asawa, na sa ibang mga asawa karon mga buangon sa kaistanan. Gatuusan siya, iyara sang uyab ang iyang kuyog. Na mag-text-text, masanon mag-video call, masanon laing mga laki, yapil pangpari usahay, mutubay rabasad ni. Mao na, way katagbawan. Nasa rin mga asawa, matukhangan sa laing. Niyang pari, niyangkon sa kamatuoran. Niyangkon. Kamu no, iapil sa inyong pare sa pagkaway klaro. Oh, usahay sa di sa mo angkon sa kamatuoran. Usahay, gahunahon namin, nga negosyante mi. Mao na, ang among tanawon,
ginansya ba ning misaha o alkansi? Balik sa sibot nga rin, medyo gaan kay gnaw, patay, kansi taning misaha da. Unya ganig arang-arang ganig kuha, kani ginansya ni nindot nila. Ana, murag negosyante. Yang sa may mahitabo, maratol. Labi daguan na kayo mo simba, ratol na. Ana no? Nya dako kay bayronos kurente, dako kay bayronos krudo, kay sige tag generator. Ana, nya ang nanganhisad, wada say hapit kwarta kay nahurot na sa nila dito panggasto aning daghan kayo rong gastuhanan na pati na yung problema ha maratol mo na din wa gitay ratol pader wa nay krodo apag ng generator alimuot man pader antos ta impierno nay krodo pader nay ni donate asos very good pandara naguba pader ayo ha wa may spare parts way. Ana. Way kolekta pa dir. Maimpierno na sila. Lagi. Ato lang ng dawaton. Ana, no? Kay kamatuoran man na. Nguna, kakinahanglan tag Espiritu Santo. Sa unang pagbasa, ang propeta na si Sofonias, kuan siya, napuno sa siya sa Espiritu Santo, munang niingon siya, singgit o Israel, pagmaya og paglipay pag-ayo o Jerusalem, dili na kamo silutan sa Ginoo, giabog na niya ang inyong mga kaaway. Sa pagsulti niya ani, giulipon pa ang Israel, under pa sila sa slavery sa laing nasod. Pero iyan ang giingnan, singgit, paglipay. O ingnon mo ron, ang imong balay, wapay ang taon maatupi, ingnon ka, singgit, paglipay. Kay moabot na ang manunubos, wag tango na niya ang imong kasakit, inighangad mo sa atop, kitang bituon, ikapastila, no? Kung saon pagsinggit, kalipay, aning wa may atop, niya nagpadasa kag suwat din sa parokya, pader, naguba ang akong atop, tabangin, taon ko, di gyud mo reply ang pare. Kinsa mo say mo reply anak mingon ta mo pay kuwang ning kolekta pangayuan pa pastilan. Anya kinsa may makasinggit og kalipay ana? Ang tao rang nasayod sa kamatuoran. Ug unsa may kamatuoran? Bulahan kamong mga kabos. Di ba? Bulahan kamong mga kabos. Sige, lingi ay mong tupad. Kabos ka o dato? Ingna. Pangutan na ba? Kabos ka o dato? Yung miso, protegyo, lisuran ako sa bulahan ka. Bulahan. Oy, bulahan ang mga kabos. Tuo mo na, dili. Kusga. Mo na si Maria, mituo sa pulong sa Dios. Mo na nga niingon diri si Isabel, bulahan ka nga mituo nga matuman gayon ang mensahe sa Ginoo kanimo. Bulahan ang nakapabulahan ni Maria dili ang iyang pagmabdos o Ginoo, ang iyang pagtuo anang pulong nga nagpakatao. Mituo man siya. Bahalag wa siya kasabot, mituo siya nga magpakatao ang pulong. Di ba ang pulong mahimo man gid ng tao, di ba? Mutuo mo dili. Tanang pulong mahimog yung tao. Unsay hinungdan nga ikaw na tao karon? Pangutan na imong mamagpapa, nganong natao ka? Pulong gyud to. Nikablit ang imong papa. Na, tuog na ta. Ningon sa imong mama, okay. Katong pulunga mo ti hinungdan anong natao ka? Adi tinuod ay. Ipangutan na imong mamang papa unsay sinugdanan nganong natao ka? Pulong oy, dili gyud aksyon. Bisag honghongon, pulong mangyapon na. Ambot unsa day inyong buhaton? Honghong. Ingka kana ding text pa der. Kanang text nganong nakapaanak man ni akong bana og laing babay. Text sana. Oh, maingon din na imong bana nga, I'm lonely,
very lonely. Maingon dayon to siya, I'm just here for you. It takes away from you. If you want happiness, just text me. Di ba? Ana na siya. Orasag nakasuway ang pari na. Ato raman sa kumutek sa madre god. Ang madre mingon na, if you feel lonely, Father, just text me. I will pray for you. Inana man ang madre basta mo text. Di man pras inyo nga, see you man ang inyo, Crescenciano ubod. See you ba? Adi mo ka mo ka ng text ka ng see you good. See you ba? Good na also good. See you. Where you na? Ano? Pero kung ano niabot man ko ng istorya. Ang pulong lagi. Kanang pulong ba? Kuyaw kay nastanan, either i-text na ni mo imo nang isulti, mahimo gid ng tao. Usahay sa ang pulong, mupatay sa nagtao. Makapahimo ng tao, mupatay sa ng tao, muna ang pulong ni Pilato, nakapatay ni Jesus. Ang pulong sa mga taong kasigig ingon, ilansang siya sa cross, nakapatay ni Jesus. Ang pulong ni Judas, nga, o sige, bayri kong kwarta, tudluan ta mo kinsa ng inyong patyonon, nakapatay ni Jesus. Karon ko no, kumusta man inyong pulong? Nakapahimong tao o nakapatay og tao? Kung moingon kasi mong anak, pisti kang buanga ka kalambi, biya nimong patyo no unsa man imo siyang gihimong tao o gihimong gipatay? Patay. O imong libakon imong silingan, imo siyang gibuhi o imo siyang gipatay? Patay. O imong tagaan og kaning bonus ang imong mga sakop o kana mga empleyado, imong gipatay o imong gibuhi? Nindota. Imo pag yung pakapinan og New Year's ganing bonus, imong gipatay, gibuhi. Nya ikaw nang hatag, unsa man ka nabuhi, namatay, patay. Dili oy mabuhi isag ka. Nganoan ang tao nga nagtuman sa sugo sa Ginoo, bulahan. Si Maria sa iyang paghatag sa iyang anak aron patyon, wa mamatay sa kasakit, nahimo hinoong rayna sa langit ug sa yuta. Si Kristo nga mihatag sa iyang dugo aron patyon siya, katapusang dugo ug tubig iya pagyong gihatag bisag patay na siya, nahimo na rong King of Kings and Lord of Lords. Wa ko kakitag taong manggihatagon nga nagkalisod sa iyang kinabuhi. Pangita mong taong manggihatagon nga nagkalisod. Sige. Wa, nya ka mo manggihatagon mo. Namo na nagkalisod mo. Ginay manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, pangayoon ta sa Dios nga iya untang ablihan ang atong kasing-kasing ug modangop kita sa iyang way sukod nga mga grasya. Busa moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa simbahan, ang lawas ug ang pangasawon ni Kristo nga magpadayon ni si Kristo paglalang kaniya, sumala sa iyang kasamahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang nangulo sa kanasuran, nga magmaalamon silang magmando sa ilang katawhan ug magpahibalo kanila nga sila mga anak sa Dios ug nga ang Dios nagmahal pag-ayo kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang niadtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo,
magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga igsuon nga naguna kanato diha sa pagtuo, nga makadawat na sila sa ganti sa ilang mga maayong buhat, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Ginoo, panalangini ang imong katawhan, dawata kining among gipangamuyo kanimo diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan.
Human ikaw, mapuy-puy Ginoo, dawata ang mga gasa sa imong simbahan, nga sa imong kaluoy imong gihatag aron ihalad og sa imong gahom imong gihimo nga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kadamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inig-abot niya, iya kami makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagday, ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandong kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ngani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Hinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang mga Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Yes.
Magampo kita. Ginoo, himuang kanunay namong panalipod ang among pagkalawat aron puno sa maalagarong gugma sa imong kahalangdon, mabuhong kami sa kaluwasan sa kalag ug lawas. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo, pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amontang kahigawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Espiritu Santo. Ang ato na lang buhaton mao ang pagpaminaw sa iyang pulong ug mao sa atong himuong tao sa atong kinabuhi. Magpasalamat tas naminaw sa pulong sa Espiritu Santo ug mialagad kanato, labi na gyud ang mga nagmanage sa ato dihas gawas, ang ato mga PYCC, ang PIMAG, ato mga usherites, ng atong Eucharistic lay ministers, ng atong lector, salmista, ng atong mga sakristans nga nag-alagad karon, ang atong love offering assistants, ang atong mga IT, ang atong mga nag-manage sa atong sound system o sa atong mga TV monitors, ang naglimpyo sa atong simbahan sa sulod ug sa palibot, labi na tong naghago og maayo sa paglimpyo diha sa atong iabangang yuta, atong extension sa parking, dagko kay punuan diha sa kahoy nga tumba, karon limpyo-limpyo na.
jutay nalay limpyohonon. Niya, salamat sa atong choir, ang Love of God Charismatic Community Choir, ang atong mga nag-decorate sa atong simbahan, labi na ang nag-sit up aning atong nindot nga bilen, pinanguluhan ni sa atong Assistant Parish Priest, Father Arnel. Niya, ato sang pasalamatan ang mga ni-offer karon, labi na gyud ang nag-offer sa bread and wine nga sila si Mr. Paul o Mrs. Cirilla Mantuha. Kanilang tanan masipang pakpak. Salamat kay Ginoo. Bisan og wa pagyud kayo ni respond, pero ako laning i-announce gihapon nga karong December 27 and 28 plano tang manghatag og mga bugas niya, kung makaya butangan nato pakapinag sardinas og noodles ngadto sa mga 2,200 ka mga families. Mahog ni siya tag 60 ka pamilya kada kapilya, ato silang tagaan og pinaskuhan. Ya, wala pa may ni-donate karon, sige na lang. Ato lang yapon tingining padayonon. Nakadonate na ba mo o nang huwat ra mo hatagan? Sa may tao na ihatag. Ayaw mo ang una-una, ang una-una makadonate unta ko. Ana siya, mo na nindot. Unya, ang estimated cost nato ani mga 600,000. Ato lang tanawon og makaya ba ni sa atong panudlanan. Kuan man giron gibagyo man kita, pero basig na apay makuha. So hinaton ta nga manghatag mo ika 25 December 25 mo'y atong pag-finalize sa atong kaning mga donations. Nya pahinomdom sad sa wa pa makahimo sa inyong edad ko halad ko, usa sa dinato kapaagi sa fundraising para pagtabang sa atong mga proyekto dinhi. Kay bawo naman mo unsahon pag-compute no sa ikhak or edad ko halad ko. I-submit dayon diri sa atong simbahan kay haron ma-tabulate ang inyong pangalan, ma-appeal sa atong blessingan nga mga pangalan na diya skilid sa atong bilin, na diya edad ko halad ko nga box, na diha ang inyong mga pangalan ug ato ng blessingan aron madangat ngadto sa Ginoo. Ang ato sang pag-charge sa mga gadgets diha sa gawas, nagpadayon katong wala pay power sa ila, alas 9 hangtod alas 12 sa udto, niya alas 3 hangtod alas 7 sa gabi. Niya sunod lang mo sa atong mga patakaran. Nakita namo nga mas maayo ang inyong mga extension wires, at least tagtulo ka saksakanan, tulo ba dili duha, kay ang duha god murag daw kay kastanan kay mo provide ra man tag usa ka center nga saksakanan, saksak nimo ang imo sa dontang extension mo sa tuy mo extend ngadto sa usa. Nya duha ra ka gadgets ang atong i-allow, so na kay vacant nga usa ka sana outlet aron mo share ngadto sa sunod sad nga nagdaog outlet. So tulog yun ka outlets unta or saksakanan ang kada giawhag mo nako gihapon mo paman matapos ang Disyembre, kung kaya gyud labi gyud makaya ra man gina mamalit kita og slots nga at least one slot sa atong DOPS SBF isip atong birthday gifts ni Mama Mary sa iyang pagka-Immaculate Conception ni Baby Jesus nga mataw karong 25 sa atong selebrasyon, o ni San Vicente Ferrer nga mo'y ato dinhing maalimahon nga patron. So ako sa akong bahin naningkamot kong makahatag ko o makapalit ko 25 ka slots. Pila na lay kuwang na ako palitonon, murag ko naman lang tingali, 5 naman tingali, murag nakapalit naman ko 20 ka slots. Nya sa ako sang ikhak ning kamot ko nga diamond unta ang akong mahalad
dili tong bronze, no? Ay daghan ra ba kay grasya ang gihatag nako, murag yan naman man to nako, murag 5,000 na lang sa ikuwang tingayato. Basig sa dip ako mamatay, matiwas gina nako bayad. Kamo basig mamatay na lang mo, wag mo ikhak, no? Bitaw ay. Sige na, nindog na ta. Ato karong himuon ang pag-ampo alang sa edad ko, halad ko. Labing gamhanan og mahigugmaong amahan, tuburan sa tanang kinabuhi, grasya o gahom, gihimo mo kami sa imong larawan o kasamahan, aron mo ambit sa imong kinabuhi, kalipay o kabalaan. Ihatag ang imong way sukod nga panalangin alang niining imong mga anak nga malipayon o mapasalamaton nga mihalad nganha kanimo sa ilang mga edad o kinabuhi, pinaagi sa edad ko, halad ko o ikhak nga programa niining tuig 2021. Puna sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, ilabi na gayud sa kalipay, kalinaw, maayong panglawas, panalipod, batok sa mga dautan, kaalam o kalampusan sa ilang mga plano o buluhaton aron karon ug sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Berhin sa Santos nga Rosario, yampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.